So, nagpasabot kining gisaway na salmista David na ilahang mga Dios o kining mga Dios nagapunting kini sa mga butang nagiilang Dios. Buot ipasabot dili tanan na ay mga mata apan di makita, na mga tiil apan dili makalihok Dios. Natay gamay nga tubagon nga argumento nga ginalabay sa atong mga higala nga mga dili Katoliko mahitungod sa ato ang pagbaton sa mga larawan ug tawag ining mga sagradong mga butang isip mga simbolo or isip representasyon sa mga persona nga ato ang gituuhan nga naay dakong kalambigitan sa atong gitawag og pagtuong Katolika. So sa dili pa nako ihatag ang ato ang gitawag tubag, gusto nako nga mapaminawan una ninyo ang maong mga pipila ka mga punto nga gina-raised sa atong mga higala nga mga dili Katoliko, particular aning usa ka born again na tawag ining pastora. So gusto nako i-share diha ninyo ang maong gitawag og punto niya. Okay? So ingon pa niya dinhi. So ato ang tawag ining paminawon. Hallelujah. Kani dang idols nga gibuhat nga gihimong Ginoo, giluhod-luhuran sa ubang tao, naay mata, dili kakita. Pero ang Ginoo nga kakita man kaha, pero ngano ang Ginoo nga giludhan, nga ang Ginoo nga gitawag-tawag, naay mata, pero di kita. Hay, naay ilong pero di kasimhot. Naay dalonggan, pwede ka dungog. Naay baba, pero dili ka istorya. Naay tiil, pero dili ka lakaw. Naay mga kamot, pero di ka kahikap, dili ka kahikap simo cannot touch. Mo na ang Ginoo nga gihimo sa katao, nga giludhan sa uban. Unya, parehas ning so good ita ha? So sa iyahang tawag ining pamulong kung nato ang tawag ining tan-awon sa iyahang gitawag og argumento, makita nato nga iyahang gi-quote ang Salmo 115:3 hangtod sa gitawag og 8 na nato ang basahon ang balaang kasulatan, mas maayo ni ato ang ihatag ang tawag ining pagpasabot. Sumala sa iyahang gi-quote nga kapitulo o bersikulo kay before to niabot tong iyahang mong statement is iyahang gibasa ang Salmo 115. So mo ni ang iyahang ginabasihan pag pangatake og tawag ining paghatag og mga butang nga mga pagsabot nga sumala pa niya ang Biblia is against sa gitawag og pagtuong Katolika. So ato ang basahon ang 3 hangtod sa 8, Salmo 115 3 hangtod sa 8. Nga ba dinhi? Ang among Dios ato sa langit ug iyang buhaton ang gusto niya. Ang ilang mga Dios hinimo sa salapi ug bulawan, mga binuhat og tao. May mga baba sila apan dili makasulti, may mata apan dili makakita, may mga dalunggan apan dili makadungog, may ilong apan dili makasimhot. May mga kamot apan dili makahikap, may mga tiil apan dili makalakaw ug dili gani sila makatingog. Ang nagbuhat ug misalig kanila mahisa maunta sa mga Diyos nga ilang gibuhat. So ang gikot sa tawag ining pastora ni ining maong born again na sect, ang Salmo 115:3 hangtod sa 8 nagapunting sa mga larawan sa mga Diyos. O kanang maong mga larawana nga gisulti ni salmista David, giilaki ni sa mga Israelita kaniadto katong mga nagpabadlo nga mga Israelita nga ilahang mga Diyos o niya. Isaias kapitulo 44 versikulo 17. Sa may giingon dinhi sa gitawag og balaang kasulatan. 17. Ug ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios, iyang Dios, muluhod siya ug musimba niini, magampo siya niini ug moingon luwas sa ako kay ikaw maoy akong Dios. So, nahimong Dios ang usa ka butang or katong giingon ni salmista David nga naay mga mata apan dili makakita, naay mga ilong apan dili makasimot, naay mga tiil apan dili makalakaw, etc. Nahimo ng Diyos ng maong mga butanga tungod kay giila ka na sa katawhan nga ilahang gitawag og Dios. So atong pangutan-on si propeta Isaias kinsa na nga mga Diyos. Ato ang basahon ang tawag ining bala ang kasulatan
Sumala gyapon sa libro ni Propeta Isaias. Niya, Isaias kapitulo 46 bersikulo 1. Mao kini ang katapusan sa mga Diyos-Diyos sa Babylonia. Kani adto gisimba si Bel og si Nebo, apan karon gikarga na lamang sa mga asno. Bugat ang mga palasunon sa gikapoy nga mga mananap. So, kinsa daw kuno nga mga Diyos-Diyos? Si Bel ug si Nebo. Kinsa pa may lain? First King chapter 11 or unang tawag ang libro sa mga hari, kapitulo 11 bersikulo 33. So ato ang basahon. Ato ang unang gipasabot adtong gi-quote niya nga gitawag og sita sa Biblia. Para tan-aw nato ang iyang conclusion kung muhaon ba subay sa gisulti sa balaang kasulatan. 11:33. Uno Hari 11:33. Sige ngon dinhi. Gihimo niya kini kay gisalikway man ni Solomon ang Ginoo ug nagsimba siya kang Astarot, ang diyosa sa taga Sidon, kang Kamos ang Diyos sa Moab ug kang Molok ang Diyos sa mga Amonihyanon. Wala siya magtuman sa kabubuton sa Ginoo ug sa mga kasuguan, lahi siya kang David nga iyang amahan. So, bot pasabot pag ingon ni Salmista David na naay mga mata apan dili makakita, nagapunting sa mga Diyos-Diyos kaniadto nga ilang nailhan. Si Baal, si Nebo, si Astarot, si Mulok ug uban pa nga gitawag og mga Diyos-Diyos. Kaya unsa man itong mga klase nga mga Diyos-Diyos, mga dibulto to, mga larawan. Pero dili sa ng panahon nga naay mga larawan Diyos-Diyos na. Ngano man kay even ang Diyos, Exodus chapter 25 verse 18 to 22 nagpahimo og statue, nagpahimo og tawag anang ribulto, nagpahimo og dibulto. So, nagpasabot kini gisaway na salmista David nga ilahang mga Dios o kini mga Diyos nagapunting kini sa mga buta nga giila nilang Dios. Buot ipasabot dili tanang na ay mga mata apan di makakita, na mga tiil apan dili makalihok Dios na. Mahimong Dios ang usa ka butang kung ang tao nag-ila ni ining maong gitawag og iyahang Dios. Iyahang gitawag og manluwas sama sa Exodus chapter 32 verse 1 to 5. Katong larawan sa nating baka nga nasuko ang Dios, gipaguba sa Dios, gipabungkag sa Dios. So diyan nato makita nga mahimong Dios ang usa ka butang kung kanang maong butang nga bisag unsang butang. Kung kanang maong butang nga giila na nga gitawag og usa ka Dios og iyahang manluluwas nga mao ang Dios. So unta kining ato ang higala nga pastura gikan sa usa ka born again nga sekta, mohaom ang pangunahuna ang tawag anang gisulti sa balang kasulatan bahin ining mga Diyos og sa iyahang konklusyon nga iyang himuon karon. So atong ipadayon ang tawag anang iyahang gitawag og statement. So good ito Kung ha. ibalik yung murag sige. Mama Mary. Mama Mary, Mama Mary. Oh, magsigalok-halok. Uy, kisay gihalukan. Simento. Onya, kanang ingon giulit gikan sa mga silver na mga dato, nagkakwarta gikan sa gold, ipag-gold jud nya, dala-dalaon na ba gyud to simbahan. Nana kay gold lagi yang Ginoo. Pero bis og matagak na para sa una. Bata pa ko, gusto yun ako mato sa simbahan permanente. Na ako'y idol, nga ngalan siya si Mama Mary. Nag-ana, luoy kay gnaong. Agoy, sige dyan every morning, ginatrapuhan dyan na ako siya. Wala kong sugos kong mama, pero ako lang yun ang gigugmag yun ako siya pagayo. Sige kog ampo to ma'am, samtang nagatrapo ko, mag-istorya ko, Mama Mary, kanang tanan ako istorya siya ha. Bata pa, I think I was 7 or 8 years old that time. And then, nilinog. Kung linog ako, sugayo. Nanagan, Miss Gawas, pagsaka na ko, bungkag is Mama Mary na ko. Ikuha yung tiil, yung kamot. Akong gibalik. Pag ano na ko, nakarealize ko. Eko, hala, igawas yung tinae. Kung gilili, uy, alambre man di ang tinae ni Mama Mary. I thought, nga ang ako, siyempre ako tao niya, siya kung giampuan, labaw pa siya sa kuha. Pero ang paan,
Di na nako mabalik, simento man ang iyahang mga kamot. Anak ko, so wala na ako gibutang. Nag-anak na lang yung tao sa Mama Mary, walay tiil. Yan ako, dito na ako na-realize ba. Pero tungod kay nato ang among faith, among belief, padayad lang gihapon ko, dito na nako namamatmunan, nga nakabasa ko sa Bible, nga di ay tinuod, nga dili siya Diyos. Dili siya ampuan. Nagkatawag ko aning tawag ining pastora. Daghang kisag mga termino nga iyahang gipangbuhian nga kung atuan ning sukton siya dili mabasa sa Biblia. Number 1, iyahang gi-example ang imahin sa tuang mahal nga inahan Santa Maria. Ingon pa niya nga nado siya idol. Niya usa sa iyang mga idols is mao ning si Mama Mary. Asa na pud na sa Biblia nga si Mama Mary idol? Walay mabasa sa Biblia nga si Santa Maria idol or Diyos. Unsa may mabasa sa Biblia bahin kang Santa Maria ang inahan sa tuang Ginoong Jesucristo. Anya atong basahon ang Biblia. So ang iyang pagtuo nga si Santa Maria idol. Kay mong gud niya nga nado siya idol gihinganlan dog Mama Mary. Okay, atong basahon kinsa man ni si Santa Maria? Kinsa man ning gitawag og Maria? San Lucas kapitulo 1 versikulo 26. Anto da atong ipadayon. Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Haring David. Maria ang ngalan sa babae. Miadtong anghel kaniya og mingon paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Sa ilahang tawag ng version, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Pero actually, ang literal translation sa Ave Gratia Plena, buti pasabot, Hail full of grace. When ang Catholic version nga gitranslate kining maong pulunga nga gisulat ni San Lucas, gitranslate siya into verbatim or word for word or tawag ang literal translation. San Lucas kapitulo 1 versikulo 28 sa may giingon dinhi ang giingon sa gitawag og balaang kasulatan. Og sa pag-abot sa anghel ngadto kaniya miingon siya, maghimaya ka puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan. Wala man ningon ang anghel nga ikaw Maria Diyos ka, ikaw Maria idol ka, di ba? So, makita nato nga ang gisulti ni ining maong gitawag og pastora dili haom sa nakasulat sa Biblia. Kay ang Maria nga giila sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kanang giingon sa balang kasulatan nga gipili sa Dios, giingnan sa Dios, pinaagi sa anghel, maghimaya ka, puno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan. Wa man giingon nga ikaw ang Ginoo. Ug way pagtulunan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga si Santa Maria mao ang Ginoo. Si Santa Maria mao ang Dios. So usa ka nakadakong bakat o pagbutang-butang kung pasangin lang ta ni ining mao nga atong higala nga pastora nga nagbaton da kuno ta og idol or Diyos nga mao ni si Mama Mary. Di ba? Usa na ka tawag anak ka gitawag og punto. Ikaduha. Dili siya kabalo, makita nato ang iyang gisulti, dili siya kamao mo distinguished sa person o sa thing. Kuno siya amaw no, nga iyang gistoryahan ang maong gitawag og butang. Nga kabalo man siya nga pagbintag Mama Mary, buti pasabot nagsulti ta sa persona dili sa larawan. Nagunit ta siyang larawan. Mura pa og kanang nigunit ka og tawag anang picture sa imo ang hinigugma. Pag gunit nimo picture sa imo ang tawag ining hinigugma, makita nato nga mo istorya ka, nagpasabot na kaning butang imong istorya. Dili. Kaya ang imong unahuna, ang atong unahuna ato ang istoryahan kadtong girepresentahan ni ining maong gitawag og larawana. Ni ining nga maong picture or ni anang maong gitawag og dibulto. For example, kanang si Rizal, kanang imahen ni Rizal, ayog ingna nga tawag anang ang mga bulak nga ihalad sa gobyerno sa larawan ni Rizal. Dito gipunting lang sa larawan, dili. Dito na gi-honor nila kang doktor o si Rizal. So dapat kini atong higala nga pastora aron dili sa magbutang-butang sa iyang isig katao, kabalo sa mag-distinguish punta sa butang og persona. Naa si imahen ni Santa Maria. Imahin to ni Santa Maria. Nagarepresent kang Santa Maria.
So kaya nag-represent man to kang Santa Maria, so dili ka to ang persona. Nganong giampingan man nato, dili tungod sa iyahang pagkabutang, dili tungod sa iyang pagkalarawan, kung dili tungod sa persona nga iyahang girepresentahan. Mabito ang gigamit niya is Mama Mary. Dili wala siya moingon nga imahen or larawan or dibulto ni Mama Mary. Nganuman kay ang pagtuo o pagtulunan sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, nagtuo ta ni anang maong mga larawan dili tungod ni anang maong mga larawan na kundi tungod sa mga gilarawanan o girepresentahan ni anang maong gitawag og larawana. So, usa na ka dako nga tawag anang yaga-yaga ng iyahang argumento. Nga yaga-yaga man ang iyang argumento. Kay alam ni adtong mga tao nga wa kabalo, mura po si tinuod pa istoryahon. Pero alang ni adtong tao nga nagtuon, kita nga tawag ana ning kamot pag hinay-hinay pagtuon sa pagtulunan sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, makita nato ang iyang pagpamakak ug ang iyang pagpamutbot. Nga naman una gihimo niya sa Santa Maria nga Diyos. Ikaduha gihimo niya nga ang larawan ni Santa Maria mao puno ang ato ang Dios niya. So, ang conclusion pagud niya, wa man kay mahimo sa una kay mao man ang among pagtuo. Dili na mo pagtuo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ambot kisang buutang pare ang tudlo ni mo ana. O kanang pare ang tudlo ni mo ana karo gyud na buutan man ang gamit pero kalog. Ngano man kay dili man amoy pagtuo sa Iglesia Katolika. Unsa man di pagtuo sa Iglesia Katolika mahitungod sa Dios. Niya. Fundamentals of the Catholic Dogma naa sa page 32 nag-ingon, there is only one God. Most of the synodals of faith expressly teach the unicity of God. The Nicene Constantinople Symbol declares, Credo in unum Deum. Nagatuo kitag usa lamang kagitawag og Dios. According sa tawag ining Quecumque, katong Athanasian Creed. Now this is the Catholic faith. We worship one God. So therefore, ang pagtuo sa Iglesia Katolika, si Santa Maria dili Dios. Samot na iyang larawan, dili Dios. Ngano man kay mahimo ang usa ka butang nga Dios o mahimo ang usa ka tawo nga Dios kung nagtuo ka nga kanang maong gitawag og larawana, kanang tawhana, kanang butanga, imong giilang nga Dios ug imong gipulihan ang Dios. Way pagtulunan ng simbahan Katolika nga si Santa Maria mo'y atong Dios. Wala pagtulunan ng simbahan Katolika ana. Nari diferensyang Katolikuhan na kung mutuo siya nga si Santa Maria mo'y iyang Dios. Kwanta na tawag anang mura og naay diferensya ng klase nga gitawag og tao. So unsa man di ang atong pagtuo mahitungod kang Santa Maria. Si Santa Maria inahan sa Dios. Nganong inahan man sa Dios kay ang iyang gibuntis Dios man. Bitaw nga niingon si Santa Elizabeth nga puno sa Espiritu Santo. So pag puno gani sa Espiritu Santo, buti pa sa dili gyud na makasulti og bakak. Dili gyud na makasulti og kasaypanan kay ang Espiritu Santo nga gipunting dinhi nga naak nga Santa Elizabeth mao kining giingon ni Ginoong Kristo San Juan 14:16 ug 26 mao ang espiritu sa kamatuoran. So kay si Santa Elizabeth puno man sa Espiritu Santo so di gyud mahitabo nga si Santa Elizabeth makasulti og bakak dian ng panahona. Niya. Nasa San Lucas Kapitulo 1, versikulo 42, hangtod 43. Pingatas 41. Og nahitabo nga sa pagkadungog ni Isabel sa pagyukbo ni Maria, milukso ang bata sulod sa iyang tiyan. Og si Isabel napuno sa Espiritu Santo. So naay kamatuoran. Nagbaton og kamatuoran ni Santa Elizabeth. Og mituaw sa makusog na tingog og miingon, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa imong tiyan. Ug ngano man nga gihimo kini kanako nga ang inahan sa akong Ginoo nagamiduaw kanako. So buot ipasabot sa ato ang pagtuong Katolika kini pagtuo sa balang kasulatan nga si Santa Maria inahan sa atong Ginoo. Kisa man ang Ginoo? Sumala sa Biblia, ang Ginoo nga si Kristo. Kung sa man si Kristo? Si Kristo matuod nga Dios. Wat ang miingon na Santa Maria Dios. Apan ang iyang gibuntis ang ikaduhang persona sa Dios nga mao si Ginoong Jesucristo. Ug nagtuo ko ang kini ngatong higala nga pastora, tuo pod niya nga si Kristo Dios. Imposible pod kung nagtuo siya nga si Kristo Dios, di siya motuo kang Santa Maria nga inahan sa Dios, nanay diferensya ng pagtuuha. Kay dili na may pagtuo nga gitudlo sa mga apostol. Kay ang gitudlo nga pagtuo sa mga apostol kining Kristo mao ang matuod nga Dios. O nya naa ni inahan. So therefore, ang tawag sa iyang mama is inahan ni sa Dios nga mao si Ginoong Jesucristo. So,
unsa man ang atong pag-ila ni ining maong mga larawan? Kay para atuan iklaro ba kay siyempre ang statement sa maong pastora is komplikado. Iyang gisagol ang persona og butang. Iyang gipasanginlan si Santa Maria nga Dios or ata kabalo nagapunting sa larawan. Nya di man pud mahitabo ang usa ka butang nga mahimo ng Dios kung wala nimo na ilha nga imong Dios. Og wala pud na ilha nga ang girepresentahan ana Dios. So, ang nahitabo mo nang ato ang giklaro nga una nagtuo tag usa lamang ka Dios. So therefore si Santa Maria dili Dios. Kining maong mga larawan dili ni Dios. Representasyon lang kini sa mga gilarawanan. Nalitan kining krusipiho nagrepresentar kang Ginoong Jesucristo nga gilansang sa krus. Kini nga tawag ining imahen sa tong mahal nga ina Santa Maria, nagrepresentar kang Santa Maria. Nga diin mo'y nagbuntis kang Ginoong Jesucristo ug kini siya nipakita didto sa Fatima, Portugal ni adtong 1917. So, buot ipasabot kita mga Katoliko kabalo ta mo distinguished sa butang ug persona. Dili nimo pwede o di na to pwede i-mix ang persona ug butang. Kay mosugot tag sa dili managlahi gyud ka ng duruha. Ang persona na ay larawan. Katong larawan, motoan nagarepresentar sa gitawag kong persona. So mahimong Diyos ang maong butang or ang maong persona kung ang usa ka tawo nag-ila ni anang maong butanga or tawhana nga ilahang Diyos. O walay pagtulunan ang Iglesia Katolika ni ana na nag-ila ta aning mga larawan nga Diyos. Samot na nga wa ta mag-ila ni anang maong gitawag og gilarawanan nga si Santa Maria nga mo'y atong Diyos gawas ng Ginoong Jesucristo ha. Wa ta mag-ila ni ana. Ang atong pag-ila si Santa Maria inahan sa Dios. Ngano man gibuntis man niya si Kristo sulod sa siyam ka bulan, nahimo siyang inahan sa ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Nya nabasa sa Biblia ato anang gibasa San Lucas kapitulo 1 bersikulo 42 hangtod 43. So makita nato nga ang pagtuo sa simbahang Katolika naa sa Biblia. Kanang iyang gipangako nga kanang iyang gipangyawit mo ni wala sa Biblia nga si Santa Maria Diyos, larawan ni Santa Maria Diyos, mo ni wala sa Biblia. So ang buot ipasabot kining maong pastora nagsigigyawit kuan siya tawag anang musukuan pa ba naghimo og tinumutumong istorya. So alang sa mga tao nga tawag ana nagtumo-tumong istorya unsa may tawag sa mga apostol ni ana niya. 2 Pedro, ikaduhang epistola ni San Pedro, kapitulo 2, bersikulo 1 hangtod sa 3. Ingon na kaniadto may mini nga mga propeta, mutungha usab diha kaninyo ang mini nga mga magtutudlo. Magtudlo silig bakak ug makadaot nga mga pagtulunan ug isalikway nila ang Ginoong nga nagluwas kanila. Nganong ningo San Pedro nga magtudlo sila pagtulunan nga makadaot. Kanang makadaot man, tanaw di pa gud na makadaot ng ang atong pagtuo sa Santa Maria inahan sa Dios, ang ilaha himo na lang Dios. Di ba makadaot na? Okay. Karon, apan bisan pa niini daghan ang musunod sa ilang mga buhat nga dautan. Busa yubiton sa mga tawo ang matuod nga dalan. Pag ingon ni San Pedro nga yubiton sa mga tawo ang matuod nga dalan, ambot pasabot daghang mamiya sa pundok na iyan ni Ginoong Jesucristo. At kining term nga dalan dinhi, it refers to the church. Ang simbahan. So yubiton ambot pasabot isalikway muhawa. So tungod aning mga mini nga mga magtutudlo, Pilipinas pastora, daghang mga Katoliko ang tawag anang mubiya. Arong musunod ani nila sa ilang kahakog. Ang mini nga mga magtutudlo manapi kaninyo pinaagi sa pagsultig tinumo tumong mga sugilanon. Dugay na silang giandam sa silot og nagulat kanila ang kamatayon. So, buti pasabot kining mga tawhana naghimo nig tinumo-tumo. Ngano nang kaingon man tag tinumo-tumo? Ngano man tungod kay nag-create sila og doktrina nga sayop mali nga ilang giatake. Ang problema ilang gipahid ang mini nga doktrina sa simbahang Katolika. So unsa man di ay ang tawag ini nga pagtulunan sa simbahang Katolika mahitungod sa pagbaton ni ining maong mga larawan niya. Ato ang basahon. Ang declaration sa Council of Trent. Ato ang tawag ining basahon ha. Okay, para tawag ining makasiguro ta. So kining deklarasyon ni tawag anang official declaration of official teaching ni sa ato ang simbahang Katolika. So kato kay di man to siya Katoliko, so gabot-buot ra to og sulti nya pagkauman naghimo sa pagtulunan yang gipahid sa Katoliko. So baka kun di ba? Kay niya.
naa sa Dinsinger 998 nag-ingon, I firmly assert that the images of Christ and of the Mother of God, ever virgin, and also the other saints should be kept and retained, and that due honor and veneration should be paid to them. So, ang tawag ining pagbaton daw ni ining maong manarawana, ginatagaan sa tuang nga simbahan katolika og due honor and veneration. Wala giingon nga tawag ining adoration. Niya. 986, ingon ini, moreover, that the images of Christ, of the Virgin Mother of God, and of the other saints are to be placed and retained, especially in the churches, and that due honor and veneration be extended to them. Okay? Due honor and veneration. Wag ingon nga, due honor and adoration. Ang adoration, patama ng yun ako na ng tawag anang pastora nga tawag ining tinumutumog istorya. Pero dinhi, due honor and veneration, not due honor and adoration, be extended to them, not that any divinity or virtue is believed to be in them. So, wa ta magtuo nga kining maong mga butanga, kining mga malarawan na nagtuo ta nga na ay pagka-Diyos ni. Dili sama atong giingon ni pastora nga, kay mo di pagtuo na itong mga Katoliko nga nag-ilan ito mga Diyos, but na pastora. Niya, balik ko na ko ha, not that any divinity or virtue is believed to be in them, for which they are to be venerated, or that anything is to petition from them, or that trust is to be placed in images, as at one time was done by the Gentiles who placed their hope in idols. So wala tayo pagtulunan nga atong pagsalig, atong gisalig sa larawan. Wala ito pag-ampo, Santa Maria, ig-ampo mo kami. Nga naman, kaya nga to ang pagsalig, wala ito gisalig sa larawan, kundi gisalig nato sa girepresentahan ni ining maong gitawag og larawan. Noon, sunod. But because the honor which is shown them is referred to the prototypes, which they represent, so that by means of the images which we kiss and before which we bear the head and prostrate ourselves, we adore Christ and venerate the saints whose likeness they bear. So buti pasabot, ang ato ang pagtuo, wata magtuo nga kini mga Diyos ni. Samot na nga wata magtuo nga kining maong gitawag og mga butanga ato ang Diyos. Ang ato ang Diyos ta sa langit. Ang ato alang pagtuo nga ato ang gitahod ning maong mga larawana, gitagaan at pasidungog ni maong mga larawana tungod sa girepresentahan ni anang maong gitawag og larawan. Question, naa ba sa Biblia nga ang pagtahod nila sa larawan sama ra nga pagtahod sa Dios? O na ding Exodo 25, 18:22. Diba? Ingon ang Dios, ako dito ko makikabot ninyo. So abot pasabot, ang presensya sa Dios naa ni anang maong larawan. Mo na ang mga Israelita kaniadto, Josue 16, kung mag-ampo, mag-atubang ni anang maong gitawag og larawan. Ngano man kay naa dinha ang presensya sa Dios. Wa giingon nga kanang maong larawan mao ang Dios. So buti pasabot, makita nato nga biblically speaking, ang Dios nagdili sa mga butang niadtong mga larawan o sa mga persona nga giilang mga Dios, mga Diyos. Mo nang gisaway ni Salmista David sa 115:3 sa 8 nga salmo. Pero ang Diyos mismo nag-create, nagpa-create, nagpabuhat og larawan aron ipakita sa tao nga ang iyang presensya presente. Ang tao nga kung nato ang basahon ang 1 Chronicles, kung masayo pa, First Chronicle chapter 13 verse 10, di ba? Gipasan ang tawag anang imahin sa kining arka sa kasabutan ng natong duha ka buok anghel. Hapit man na matumba gihikap ni Uza. So ko ang Dios kinihikap sa nga di takos di patyon sa Dios. So alang ni adtong mga tao nga di takos kanya magbugal-bugal man ang giingon ni San Judas, magbugal-bugal sa mga langit ng binuhat o sa mga langit ng butang, kandidato na patay apil na pastura. Apan kaptong mga tao nga diin naghatag og pagtahod ni ining maong mga langit ng binuhat o langit ng butang, ingon gud sa Leviticus chapter 10 verse 10, ingon sa tawag anang balaan kasulatan, iluhon ninyo ang butang balaan ug dili balaan. So kaila taon say balaan, kaila putag unsay dili balaan. So kaila man nga kining maong mga larawan na tawag ini nga ang nagrepresentar ani, girepresentahan ani kay mga larawan man o mga tawag ani mga santos man. So nagpasabot kining maong mga larawan na mga balaan ni nga mga larawan. Mo nang ato ang gibutang sa tong balay kay sama kani adto ang tawag ini nga Israelita kani adto ang larawan sa duha ka buki Rubin, ilang iprosesyon, pagkahuman ilang ibilin sa balay
og pinaagi ni ana kung ano sa ato unsa kadugayon to. Agibilin ang maong imaheng sa maong balay, tagaan og blessing, tagaan og panalangin sa Dios ang maong panimalay. Naba na sa Biblia nana sa 2 Samuel chapter 6. Ato ang basahon ha. 2 Samuel. Ito ang mas maayo ng ato ang gitawag og basahon. Tama ba? 2 Samuel chapter 6 verse 10 to 11. Ito ang tawag ining basahon. Busa walay gusto si David nga dadon ang sudlanan. Ang sudlanan din it refers to the Ark of the Covenant. Sudlanan, dadon ang sudlanan ngadto sa iyang syudad o gidalag hinuon niya kini ngadto sa balay ni Obededom ang Hitihanon. Gibilin na kini didto og mga 3 ka bulan og gipanalanginan sa Ginoo si Obededom og ang tibuok niyang panimalay. Kung nanalangin ang Dios sa usa ka panimalay nga gibutang dito ang larawan sa 2 ka Rubin, how much more sa dihang ibutang ang larawan sa babay nga gikahimutan sa Dios. Sa babay nga diin ang Dios anaa kanunay. Sa babay nga diin didto nagpuyo ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga mao si Ginoong Jesucristo. So muhatag yun og panalangin ang maong Dios niining maong panimalaya. Kung natanawa na sila, di ba? Ang ilahang pagsimba, kulang na tambal, kalkan. Nga naman, kung kayo tanawa na gud, simbahan na gud ng kita ni mong drum rapuros niya, tawag anang ka-concert niya na pay suga nga sigapalong. Di ba? So diyan mo makita nga walay presensya sa Dios diha. So muna itong luhon sa Dios. Kano man, kay ang ilang giwali o sa kabutang nga wala giwali sa mga apostol og tinumo-tumo. Mabitaw nga ang ilahang pagtulunan nga ilang itudlo, magkabahin-bahin sa mga Katoliko. Muna ka na mga tawhan na pag muadto na kadto mga balay-balay, daghang ang Katoliko mobiya as pagtuo nga naman. Kay ang ilang mangipagsulti puro tinumo-tumo. Magkabahin-bahin sa pagtuo. Question, kada pang mga klase nga tawag anang pamaagi sa pagwali nga magbahin-bahin sa gitawag og pagtuo. Iya ba na sa Dios? Ito ang basahon ng Biblia. Romans, letter of Saint Paul, the Romans chapter 16, verse 17. Ito ang basahon ang balaang kasulatan, mga higala ug mga igsuon. Hangyoon mo kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tawo nga bahin-bahin kaninyo og mosamok sa inyong pagtuo. Unsa ko man pagsamok sa pagtuo? Ang atong pagtuo ang kinilarawan ni Santa Maria. Yang ilahang pagtuo, ilohon na lang Diyos ni. Isus Ginoo ko. Og musupak sa pagtulunan nga dadawat ninyo. So sa mga itong pagtulunan nga itong nadawat, gikan pa sa mga apostol, si Santa Maria inahan sa Diyos. Nyamin mo sila, di na inahan sa Diyos Santa Maria. Oy, susupak din sila. Sunod. Kay ang nagbuhat ni ining mga butanga, wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo, kung dili sa ila lamang kaugalingong kailibgon. Gilimbungan nila ang mga inosente, pinaagi sa ilang matahom, og malamatong mga pulong. Munang sagad sa mailad nila, mga Katolikong way tuntuon sa pagtuo. Balik ko na ko ha, wala tayo pagtuo nga si Santa Maria Diyos. Wala tayo pagtuo nga si Santa Maria Diyos. O samot na nga wat ay pagtuo nga ang mga larawan ato ang Dios or Diyos. Ang atong pagtuo o salang ang Dios. Nga ay 3 ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang atong pagtuo si Santa Maria inahan sa Dios base sa San Lucas kapitulo 1 bersikulo 28. Ang atong pagtuo nga kining maong mga larawan ato ang gitagaan og pagtahod tungod sa ginarawanan, dili ingon nga naghatag ta og pagtuo nga kana naig Dios nung gahom, kung dili naghatag ni anang maong mga butanga sa honor and veneration tungod sa mga tao nga girepresentahan ni anang maong gitawag og mga larawana. So kung naapay laing sumpay ana nga dili na muhaom ni anang maong pagtulon-ana kanang maong mga tawhana nagbuhat nag-inumo-tumong mga pagtulunan, naghimo og bakat kinsa man ang amahan sa bakat. Ang amahan sa bakat mao nang yawa. Muna nga kung makadungog man ni mga tawhana, ini mga tawhana ayaw mong tuo nganuman kay kanang ilang mga baba gipanggamit na siyawa. So katulang nya manginaot ko kining ato ang tawag ining gamay nga gisgutan makahatag ni nato og kalig-on sa atong pagtuo og magpabili ng atong pagtuo. Magbarugta, maghuputan ni ining maong mga butanga nga naman tungod kay pagpadayag kana nga ang presensya sa Dios naa sa atong panimalay
ang iyang gahom naa sa ato ang panimalay. Ngano man kay kining mga butanga nagrepresentar ni nga ang Dios hari, ang Dios mao ang tinubdan sa tanang pagkasantos ug ang Dios mao ang naghatag kanato sa gitawag og kinabuhi. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.